Hello, good morning teachers. Mag-start mag-share ko unsaon pag-send sa inyong katong scan documents. So, mag-open ko diri sa ako ang email. Kaya gi-assign ko as editor. So, mao ni siya ang mo-appear. Villa Donesa Central. Open. Makuha na ko ang link. Pag naan na ang link, pwede na ko mag-add sa ako ang scan documents. And then, you need to open. Open. Ayan, na-open na siya. So, para maka-add mo, i-send ninyo sa kuha inyong email. Kaya para ma-himo tamong editor. And then, pag na-open na siya, ingon ani na, you are going to open the documents that you are going to send. So, for example, kani siya. Tatawag laing scan. Okay, kani siya nakascan. So, scan 137. What you're going to do is just click. I-click lang siya. Pagkahuman, i-drag, biraha, paingon diha. Mublo gani siya, buot pasabot, pwede nimo na i-drop. Buot pasabot, buhian. But since naana ako ang documents, dili na nako siya pwede i-drop. Kaya maduble na siya. So, inig-drop ninyo, naay mo pop up sa right bottom nga nag-start na siya og upload. Okay, so mangita taga ng gamay-gamay lang nga children from Opo. Okay, kani. For example, kani MOL. Kuha na siyang i-drag, paingon dire. Ayan. So, kani kita ninyo ni starting to upload. So, humano ninyo, pap-auto ninyo nga mahuman siya. Cancel na ko ha, kadin ako ipadayon. Okay. So, yun, appear siya. Right? But pasabot na human na siya. So, ako na siyang delete later. Okay. So, yung anaon lang kadali. Salamat.